kayong udto so karon kay humana man tag eskwela hala mamista na punta. Mamista mi ilang London guys nya na si Papang ug si Janjan nagulat. Person to na si Papa si guys. Yung pa malagi sila. Asa dyan. Kadali lang. Oh, sige. Kaluha. Guwapa dah. Magana beda balay sa una. Magayo sa wato sigihan. Ah. Serta guys. Dugay lagi kayo mo. Ara, mang unsa? Mang ano ni? Mamista mi uban si GM si si Bunsoy, si Loy. Yato na sila nito pa sila Papang dito. Poy, adto ta sa imong daddy, poy. Ha? Adto ta? Oh, sige, adto ta. Hindi na ba'y maharid dong dito? Oh. Game tayo. Tana. Hi. Ida ni ila ang kuldundun. Loy. Kitsa ba ni mo, Loy? Ha? Stahay. Abot ang kamera. Hello guys, sala kauna po. Sora. Sayo lagi ni abi na to. Di na ta kahugas plato daan ni di ay. Sina, pag-ibayo mo na. Ano kamuti guys? Ano kamuti? Wow. Shay. Kamuti guys, magkaunta. Kaya ang kanon permintina na to kataon. Ako ga nakakuha ko sa kuan. Nga joker kay gabi kay ako sa una na video. Saging pila ka to ka bukak ng hurot oy. Nasaan ti Kamugay be ay kamugay. So man ikamungay. Pista na. Kamugay. Grabe kayo. Dami kilong boy. Manok ganan nga niluto ano. Ma paniti ko be. Si GM, asa na si GM poy? Ay, Uy, hindi si Kwan baka tong imong anak bitaw si GM Boy. ba asa? Na, ganina ra na sila ni Dagan na mama. kayo ako Kwan pero sa bawon ta ko kwa. Nani kayo. Sige na be. Kamuti. Kaunta guys. Tumara be. Kanara. Thank you. Nurse! Nay, Kwan na ni Nurse sa kamote, Nurse. Ha? Kamuti. Pag ayaw mo kamar na. Kaya nakul. Dagan ya tao di kanila joke ra. Ayaw mo. Kato na ko da din na sila. Hospital mo ba?
Bukat ka dala dong oh, pulos milo no. Dong ano Ilong ko pinagasta man sila, tingali da. Nagpuros karne, milon na rin. Ano po ibabaw kay Milo? Pating ko ba naman ko? Sasabaw sa. Hi. Hi guys, nangon mi sa anang tagbalay. Well, si TV, jud ni. Payo, dala ibutang din. Alor na. Ano sa kusina? Dami rata ka na plastar atong cellphone. Ang kandi. Nandali ang kanisiwa. Tuyuka ko na yung Kamote. May din kamote kon sa umba. Baka naglakaw. Ka balik ka na to ta. Saging mo po, putag saging. Balik mo. Ka ba? Ipangbayo pa na kung kwan. Sita ni kwan dito ni puning puro tutang sindangan. Kidat-kidatan ako itong batanon. Agsabay mo pagkidat. Agay. Kaya na. Impat so ikaw na eh. Pero simba ko. Pamahor ako ganina oy, wa ko man yudto. Umay tao sila raw. Umay tawar sila uning. Umay Lalawas na ta. Balik ka? kabula po ito. Nay tao wala. Wala de. Yung si uning ra sige daw palabig inom daw. Tabuligid ka. Nya, wala kita daw. Wala tao lagi. Magdaos me. Wala dilitsun lagi. Wala dito si. Wala to yung guwapa. Si Bapa. Bapa na pre kung Bapa. Kung Bapa padugar ng minus merkado. Dagang gasudan mo. Puskan tumpal pilya. Ay halak to. Walay sabaw. Kanang ko sa carrot suy. Suy, kanang suyo. Ay, di mo. Din suy. Ang ba din suy? Kanang ko sa pinuluto. Ay, sumay di suy. Hindi man, regular man. Suy, lumiki suy. Pagkita sad lang. Hindi mo pagin. Pang kaghagan ka.
Kulit ko kasi. Kita pala bikote. Kung sa kantas pala ito. Go! Dito na wag ka na mama! Mani ka wa siyang Go! Wala pa kadungog ka. Paunta na humba dagan guys oh. Ang humba. Mek! Bye! Ano din gawa ka na niya? Mek, bibog kay siya Mek. Wala sila? Kaong ko lang ni humba. Kami mo guna ba kay saging. Mag-spoiler dagan din dani. Tanyod to. ito agad na mga kuan ba ba. Nga ka pamista man ta. Buling ko ato ganina ka nagkaraw-karaw tan sa lamunan to. Karag-karag na itong hinduan. Jay. Si Jai ibili na mo. Mamang. Ang dami call ko with si TV na mag-call. Ang katong taga Lady Warrior ang naghahat na sponsor. May mao magyapon na siya sa sandangan. Kaunta guys, kamo ni. Lady Warrior. Vlog ka? Mama guys. A few moments later. Na pod. Mamaul dito. Naulahi ang mga kauban. Agaw. Go. Mayong hapon. Isa ra man lagi nimo na uban dyan. Amang isa ra na. Ay, to aman di ang kuan di ay. Hoy. Na si Father Earth. Na si Papa mo yung leader. Ali dani pa ikaw yung dani oh. Dayo. Pa. Biar pag ngaulian, uyon. Oh. Ha? Og Ah! Sakto yun, Sak! Wala to. Ano to? May motor. Wala ko rin ingongan ay. Ay, batal. saba kasi ang kulo kay na kainuman. Walay batal. Ang restro karon abot tani. Yusi ang abot ang restro. Di mo na ba? Sabihan mo tatay. Minsan nga mamatay kasi gikubuka. Sani. Ay si Billy, Tony. Humanamig ka o nato na pud ni dayon sa lain. Hala ka at mila JB. Walay no. Si Papang. Ipauna na mo kay Okay, aloy. kuan ba na siya. Kanang uli na kuno siya. Nagitagaan man na sad siya sa bring house sa iyang pag-umangkon. Iuban na lang ako din. Ate, aloy. Uli ni mo diay. Aloy. Mga Iuna si Papa Jose. Papa Jose ang imong kuan bring house. Nara. Lakaw. Patudaan siya ni Loy. Agoy. Para pala ko kay break, koy break. Ha mga Tara. Sibit ni ani na pud nimo laag. Aman to ang atong vlogger. Vlogger, yeah. Uy, kidaghan ba dani? Asa sila Papang day? Pang! Basta po na guys, pero hapon na. Hans. Hey guys, mga una punta. Kamuti. Napin siya. Na si Papang guys. Tagahapon ning grupuha. Na siya.
Siya yung manok. Nasigawin. Kamuti ulami itong kaso mga pamista dala panapi guys kaunta og kamuti. Yan na ni humba karonda. Asa magmamada na. Ikaw pwede ka makaon po Kaon ka kamuti. Kutsara ninyo? So, di ko na uwaw to na oh. Dudus unya ako mga kaya ha. Ha? Yung reverse wala ice. Ice cream. So, pagka mo ni. Ano ba so na? Kaon pa Ano ba so dani lang? Grabe. Ya, yang tempatnya. Sorry, oh. Lubang po na ikidamit kayo. Dugang palami. Sarap. Sarap. Lubang mo boss, lubang ini. Lumat na. Isa ra ko. Layang kita tadi.
Ha? Banti. Pa anak bi ang imo ko an bi. Namag mo din, pabutang nabuak ni. Uy, guniti puy. Kaon. Kaon ka? Kanira? Dugangan pa. Ang sa'yo sudan mo. Kani. Hindi na ako balik. Sibuk na imo ma. A few moments later. Guys, GL. ni. GL, kami duha. At may talo GB. Ay, oo, kani sila. Laag-laag ni. Nay kanding. Bago. Ano ito? May isa, kaon ko. Kaon ko. Ha? Kaon ko. Dadako lang ila balay. Puro magigamay ta kay tan-aw nako. A few moments later. Una data unya gi. Bubo na ni Princess ang bring house namo. So na lubag yun. Nakay kamera man lagi. Mga una to guys. Sudan. Tagaan mi ni Uncle Dundun. So mga una ta. Busog man mi basta lang nga di mi mapasmosa pa ni hapon. Mga una ta guys. Sudan na to. Bring house. Discuss lang na siya. Tuna? Tingnan ba? Api lang ti Marisa. Ashley, bola ko. Pasmit. Kalim. Bilit pa mo ako ng kailangan ng signal. Kunay sa 30 ma. Nana ko 20 dito ma. Ay ako 20. Nana ko 100 na butang. Kunay sa 30. Ga, kanta nun. Api kanta. Nasa isa ka cover niya ma. Ano? Ay, tangan mo pa. Kura ba yan? Di pa ko ako rin. Kapila naman imo yung bayan. Ang ko nga. Kaya ka manghud ka? Tugan lagi sa 30. Ganti mo oh. Da. Gah, napay 100 ma. Napay 50. Bayot gid pangatag. Pangatag ang tugoon. Yan Third ka lang. na naman. Naunsa man niyo? Umit ito dali imo tani. Daan na siya. Magkano mo yung mama? Nagkaon na ka dito lamamang be. Magkano ka bida? Bakani ko na tayo pinakadala man sa. Ali na, ang hat nagtulog yung hinuon, nagtulog mo hinuon. Ang nara oh. Kaon sa gamay lang. Ay na. Baso please. Hala. Balik na pilsa. Nudo. Nanganganga. Kaon si JJ guys. Taputon siya oh. Sige na ay, sapot-sapot dia kay ala naharapan niya picat dani bay kakaon na pun tilaling bay. Sa ubas. Ulit siya kay sa uban na. Nailat man nag Namis tami. Masuminti ko man di. Na si Bunsoy nabilin daw pa ni Auntie Mercy. Ah, Aling. Alan, na nagdagan-dagan inuno. No. Iana o pakita sa dang usap ni naong nato din mo kita.
Ayo. Uban man yung nga tubo.